Hello mga ka-Ination, so karon na inangutana sa tuwa bang discourage ba daw ko or mupadayon pa ba daw ko nga gamay ra man kay viewers sa mga video sa mga content nga gina-upload compare sa uban mga content creator, grabe kadaghan, million views, 100,000 views pataas, pero ato average sa og 200, 300. So ingon sila discourage ba daw ko. So kana siya is ako nang tubagon no, pero before nato natubagon is itur sa tamo diri sa tong gamay nga podcast studio. So kinira tong setup mga ka-Ination no. So karon ako ipakita sa inyo sa atong ginagamit na mga gamit pod. So ingano ra siya mga ka-Ination no, gamay ra jud kay atong studio pero daghay gamit no. Pwede ta mag-podcast, pwede mag-solo shoot no, pwede gyud mag-photo shoot diri So atong setup, ingano ra siya, simple ra kaayo. May sofa, duha ka buok. So kini atong sofa mga ka-Ination, dugay na kay ini no. 16 years na ni siya nga sofa sa tuwa or sa kuha. So maayo man ta mo amping, mao nang gwapa pa jud kaayo no. Pa jud siya ni Kuspaw. So kung podcast imong buhaton mga ka-Ination is kinahanglan jud no, duha. Nganuman kay diri ikaw kung naka-interviewhon, then diri pod imuhang kanang gitawag na guest or bisita. So kung gusto ka mag-podcast then wala pa kay ngani sofa, okay ra gihapon no, kun na lang kay bangko imong i-set up. So basin imong utana unsa di atong gipangbuhat no, unsa atong mga gipanggamit tuod no sa atong podcast. So before ta mag-podcast, mag-shoot unsa atong gipanggamit. So akong ipakita sa inyo no kung unsa. So number 1, kani siya. Tripod. Okay, so ang tripod nato tulo ka buok. Number 1, number 2 og kanang butangan sa to ang camera ikatulo. Okay? So kinahanglan ang tripod jud kay para di na hawidan sa tao imo ra siya patindog. So sa podcast no akong gamit tulo ka tripod kay tulo man ka camera, no? Sa tubangan isa para makita ang duha jud nga views or duha ka makita ang duha bitaw ka tao. So ang camera sa tubangan so naka tripod, din isa diri ang tripod para nag-encode diri ang host makita pod din usa pod diri. Okay? So para ma-focus po tong imong kaistorya didto. So mato tripod number 1, ikaduha is kanang gitawag na kani siya. So mga ka-Ination kani ang ginagamit. Ako lang ni no. So kung wala may ngani okay ra gyapon kay sa una wala po kay ngani. So ibutang rin siya sa loob. So wa ra gud ni god para ra gud mo add og beauty sa to ang guest. Yan. Para nindot pod ang kuan ba, makita na to sa screen no para presentable pod og quality ato mga video. So akong gamit tulo ka buok. So kani siya itom, green o kaning violet. Kani. So depende sa guest nato no kung sa atong gamito na ibutang sa loob. So mao to mga ka-Ination no, sofa ingkudanan then kani siya sa salog. Okay? Then ako pod as mag-interview sa atong guest is mag-ilis pod ta kay isud po kaayo di ta mag-ilis og sakto or tarong no. Kaya atong podcast is kuan man jud, namin kamot man jud ta nga good quality no, presentable pod ato ang studio ug ang nag-interview pod og ato pong gi-interview para ma-create a good and quality content. Nganuman, ngano nga naon man nato tungod kay kamo, ako mga viewers bisag gamay ra kay mo is deserve jud kaayo na hatagan og quality og educational na content. Okay? So, ang pangutana sa akong mga preparation, number 1, mag-ilis jud. So, halimbawa kani. So before ko mag-shoot, andam mo jud sa nina, no? So unya mag-shoot ko video, no? So kani siya akong gamiton. Pero kumot man, so kinahanglan ko gitawag na lansa. Lansaon jud na siya before mag-shoot para di kumot, para presentable pud siya. Next is sapatos. So ako nagasapatos jud ko no, para presentable pud. So sa karon nga video no, nag-shoot man ko. So sapatos ko, no? Then unya so kani atong gamiton nga sapatos unya from Onitsuka Tiger no sa pag-shoot nato. So unya di man ko mag-shoot og podcast, solo ra man. So kani akong gamiton. So kani siyang sapatos, white o gray nga stripe. So Onitsuka akong gamit kay paborito man ako ang Onitsuka Tiger. So kani atong gamiton unya sa atong pag-shoot. Next is kani siya. Relo syempre, no? Hilig man tag relo. So kada video nato, kada shoot og video, mag-ilis di ko relo, no para di ko siya ingon nga balik-balik. So, kini siya ako ara ni personal nga kuan, decision pod. So kamo no need na gud may ngani gud. Kung unsay naa sa inyo ha, maora pod inyong gamiton. Kay sa una wala po koy gamit. So karon lang natay medyo gamay nga resources so atong gamiton. Sunod, kani. So unsa man ni siya? Ano ni siya ang ganang gitawag na microphone, no? So kani sa mga previous nato na mga video, mga content kani ang gamit na receiver, na transmitter, na mga battery. So nganong nag-on man jud ta mag-mic.
So sorry tubag, nagamit tag microphone to produce quality content and good audio. So importante jud ang audio kung magbuhat kag content, no? Bahalag bati ang camera basta ang audio lang jud pinaka-importante kay para ma-deliver og sakto sa imong mga viewers ug madungog pud nila og sakto. So mana nag-invest pug ingani. So kani siya gipalit nato ni mga 2 years ago na. Pero sa paglabay sa panahon, gikapoy na po ko gamit ani, gasulan ako. So mao nang nanihatag sa tuwa og kanang gitawag na mic. Kini siya. So mura siya vape. Okay? So kini siya grabe ka handy kay gamay ra jud kayo. So duha ka mic, number 1 akong gigamit kani. Then ikaduhang mic para sa guest nimo kani. So ana ra man nimo na siya magnet. Okay? So dali ra kayo. So kung gusto mo magpalit og mga microphone, no? Kung na may budget, pwede mo palit ani TNW na TikTok daghan. So ako na recommend kay gamay ra siya handy, pwede ra isod sa bulsa. Why hassle compare ani. Nga dako, no? Dakog space makaon sa kong bag. So sa giingon kay nang anong nindot or kinahanglan jud ka maggamit og mic, no? Kay para gwapo ang audio. So for example, ako ni tanggalon. Kung may madungog ninyo, di ba, maradaig siguro. Dili siya clear, kaya ako nag-mic, no? Pero kung ako ni gamiton, mas clear siya compare sa kanang walay mic. So ato ni siyang itawag og balik. Sunod mga coordination, sa atong gina-prepare, isa sa pinaka-importante ang kanang gitawag nga guide or script. So na ko ipakita sa inyo. So mo ni siya. No, natay script. So kani siya wala gyud memorize, no. So before man gud ko mag-shoot og video, akong ginasuwat, mag-research gud ko kay lisod ko kay magpataka ra ta og yawit diha then i-upload to jud nato. So ubay-ubay na jud atong gamit na papel, oh. Daghan na po tayo na upload na video. Abot tag 150, no? Sa YouTube 150 tanan atong na-upload dito ah. Okay, pakita sa inyo. Sa ni kapad. So basta magtinga mo, oy nalagay logo sa UBC, UBC channel o nagbuhat ani no, nagpa-print ko. Kung gusto mo palit kang Maria Teresa Musiko, no? Kung gusto mo pabuhat og mga ani, no? Para namin masulatan sa inyong notes, kontak ka lang ninyo, no? Na A4 size na po 1/4. Bisag di mo magbuhat og content, bisag asa sa office, gamit jud kay ni siya. So pangutanan nga naging anita para di ta mawa, no? Para di pud ta magkatuwad baliskad, no? Para dili magsaag-saag atong ipangyaw-yaw diha akong mag-shoot og video, no? Labi na sa kuha, isa kong content is educational. Pero sa likod ana, no, sa TikTok kung tan-aw mo atong basher dito perting daghan na, no. Kay mo sila kahibaw unsay mga pamaagi sa atong pag-create og video dito, makabasa jud mo mga bash nga arang daghan na jud kayo, makatawo na lang pud ko usahay. Lagi mo ingon dito nga pataka ra man kag yawit sir. O mga anak na mga comment which is okay ra gyapon kay blind man to sila nga nadatayng ani. Isud pud no pataka ra tag buhat og content. So plastado jud na siya. Then di mawala ang pulbos jud ta, no, sa mga nakaila sa ko ang pulbos jud ko, no. Di ang pud ta make up, no. Pulbos akong gamit, goods na, edit dayon, no, para di pud ingon nga pangit, so para gwapo pud ta and of course presentable ato ang content nga ma-produce. Kaya sa ko pang giingon sa inyo ha is I create content, good and quality content kay kamo ikaw nagtanaw is deserve man pod tagaan og good nga content, no. Kay tanaw ka cellphone, tanaw ka sa kong channel, then tagaan tara kag content nga basta na lamang. So for me, di ko ganahan ana. That is why prepared jud na akong studio, ang location, then ako mismo dapat prepared pod para overall nindot ang presentation na akong mahatag sa inyo ha. So kung gusto mo magbuhat og podcast, pwede gid gihapon. So mag-start lang mo sa basic, mag-start mo kung unsay naa sa inyo. Ay sa mong pamalit og mga ani, no? Palit na mo pohon kung master na mo, no? Kung ano mo'y budget pod, pero kung sugod ayaw. Ang labaw tanan ayo ko discourage pod kung kamay ra kag views or viewers. So balik sa tong pangutana gaina, kung angay ba ko mo-discourage kung magpadayon pa ba daw ko? Bisag gamay ra tong views compare sa uban nga milyon, 100,000 or mga 5 digit ang views. So baga na of course, yes. Magpadayon jud ta nga naman, naaman mo kamo man akong target na mahatagan og content na ing-ani. Then, ikaduha nga pangutana, ma-discourage ba daw ko? Of course, dili. Anong ma-discourage man ko? Namang gihapoy mga viewers. So atong mga viewers, mga ka-unation, no, average 500, 200, 300 compare sa uban nga grabe ka dagko. Ano ikaw gusto ka mag-create og content, gusto ka mahimong content creator, then pag upload nimo gamay ra kaayo, mag-views mo tan-aw ay pud ka discourage nga naman. Depende ra jud na siya sa imong mindset, no. For me, gamay ra 200, 300. Pero kung ikaw, ingana pud imong experience na 100 lang mo tan-aw, try to imagine, no, takas tunga. Then ang imuhang mga tao makita sa imong tubangan 100, 200. Kana siya daghan na siya kayo. No? Magkurog-kurog na kaana, no, magtindog ka, no, daghan tao. 100, daghan na siya. No, for me, no. So kana akong motivation bahala gamay ra views 200, 300. Pero sa unahuna kung naan sa akong tubangan,
daghan na kay ning 300 nga number of tao nga mutan-aw. Pero along the way managhan na siya mga ka-Eunice no. Same sa uban nga sugod ra pod og gamay. Sa una gamay ra jud mutan-aw, duha mama ug papa. And along the way kundi lang ka moundang nakay passion sa content creation, then go. Kung kantsawan ka, normal ran jud na siya. So happy pod ko ba sa eskwelahan no, sa kung kauban sa work na ano po yung mga nagabuhat og content, and happy ko kay sila is nagasugod na pod no, and I hope padayon pod sila kay karon 2024 content creation is good jud siya no. So manang natay content na ginabuhat. So kini siya para pod sa inyo ha mga viewers nato nga hilig kung ingani na mga content. So kung inyo kong pasayawon, pas ako ana kay di mo ko masayaw. Yung ganahan na, di po ko kahibaw o pakantahon pas gihapon sa atong content is ingani rin gihapon. Podcast and kin siya educational about sa mga business kaagi no, sa mga businessman o sa ilang negosyo. Kay napud tay makutloan no sa ilang mga kaagi, ano tay ma-learn na magamit nato sa unahan. Okay? So karon no mag-shoot kog video pero dili podcast no, solo lang para sa tong mga upload kada Miyerkules. So, kini siya akong ginabuhat, pinapakilid nako, then namang koy assistant pod siya nay bahala ning tanan. No, siya nay mokuhaan ni puli na pod atong sa kabangko nga diri butang. Nanadyo ko'y kauban nga mag-cluster diri sa una, kung isa kapoy kaayo, ko mag-set up, edit, mag-shoot, anong tanan. So karon is nakalugar-lugar na tayo gitawag nga assistant pod. So karon atong trabaho, igon lang jud ta mo-encode and mag-shoot og video. Okay? So I hope na mo na-learn sa gamay lang, no? Kung gusto mo mag-start og buhat og content, podcast, mas maayo para diri sa atong lugar sa Bayugan, daghay magbuhat og podcast, no? Para daghan po'y option ato ang mga viewers, okay? So maro to daghan kay salamat sa pagtan-aw, ganto na pud sa sunod. Bye! Happy Sunday mga ka-Unation! Uy! Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya!